Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mubarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos, Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining takna, atong basahon ang 1 Samuel chapter 20 verse 3. Apan sa dili pa, akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong 93 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Laure Sr. 1 Samuel chapter 20 verse 3. Ang giingon dinhi, mitubag si David, "Nasayod kaayo ang imong amahan nga suod kitang higala, busa wala kaniya sultihi niini. Apan ang kamatuoran, samtang buhi ang Dios ug buhi pud ka, usa lamang katikang ang taliwala kanako ug sa kamatayon." May the Lord bless the meditation of His word at this moment. Now, kini nga mga pulong, mga kaigsuonan, description kini ni David sa iyang kaugalingong kondisyon katong iyang giingon nga taliwala kaniya ug sa kamatayon, usa lamang kuno katikang ang distansya, mga kaigsuonan. Gumikan kay si Haring Saulo nagapaningkamot nga pukanon si David, patyon si David, ug dili gayud makontento si Haring Saulo kung dili mamatay si David nga iyang karibal sa pagkahari sa Israel. And dunay sense, mga kaigsuonan, nga ang description ni David nga ang distansya gikan kaniya og sa kamatayon usa lamang katikang, tinuod usab kini sa tanang mga tawo niining kalibutana. There is but a step between me and death. Ang distansya, ang gitason tali kanato ug sa atong kamatayon, usa lamang katikang, mga kaigsuonan. Tungod kay ang kinabuhi hamubo lamang gayud kaayo ug dili kini pasulabi, dili kini exaggeration kung i-compare nato ang distansya between us and death, ingon nga usa lamang katikang. Ug kini nga tikang sigurado gayud nga atong pagalakton, mga kaigsuonan. All must take it, pero kung kanus ama nato i-take ang action nga mutikang kita padulong sa atong kamatayon, wala ta kahibalo kung kanus a kini mahitabo ug asa kini mahitabo, mga kaigsuonan, mga kahigalaan. Dunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong niining taknaa. Una, the certainty of death, ang pagkasigurado gayod sa atong kamatayon. Ikaduha, the nearness of death. Haduol kaayo ang kamatayon gikan kanato. Ang distansya between us and death, usa lamang katikang. Ug hinaot nga tabangan kita sa atong buhi nga Dios sa atong pagpamalandong sa iyang pulong niining takna. Ug hinaot nga dili nato baliwalaon kini nga message tungod kay ang unang punto, mga kaigsuonan, death is certain. Ang kamatayon sigurado gayod. Unsa may giingon sa Hebreohanon kapitulo 9 bersikulo 27? Ang giingon dinhi, ang tanan gitakda nga mamatay sa makausa ug tapos ni ana hukman siya sa Dios. So ang kamatayon nato, mga kaigsuonan, gitakda na diay kana sa atong buhi nga Dios. Aduna nay sentensya sa kamatayon sa matag usa kanato. Ang giingon sa Roma 6:23, "For the wages of sin is death." Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Ug tungod kay ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios, matud pa sa Roma 3:23. None Ang tanan, mga kaigsuonan, kinahanglang moatubang sa sentensya sa kamatayon. Ug kini nga appointment nato nga atubangon ang atong kamatayon, mandatory, mga kaigsuonan, mga kahigalaan. Kini nga sentence, kini nga sentensya nga atong pagaatubangon ang kamatayon, wala gayud kini mabakwi nga sentensya. Sukad niadtong nahulog si Adan sa kasalanan hangtod karon, wala kini nahimong obsolete nga sentensya. Wala kini nahimong daan, dili pareho sa telephone directory ni adtong 1940 nga karon dili na magamit gumikan kay karaan na kaayo. Pero kining sentensya nga gipakanaog sa Dios batok sa tanang katawhan nga sila mamatay gumikan kay sila nakasala, wala gyud gihapon kini mapapas. Ug ang physical death, ang atong kamatayong physical, kas-a ra kini mahitabo. Ang giingon sa Hebrews chapter 9 verse 27, "It is appointed unto all men once to die." Usa ra ka higayon nga kita mamatay ug pagkahuman niini mao ang paghukom. Mao nga seryoso gayud kaayo ang kamatayon, mga kahigsuonan, mga kahigalaan, gumikan kay ang musunod dayon niini mao ang paghukom ug ang tanang mga tawo aduna gayoy tulubagon ug human sa ilang kamatayon moatubang sila sa trono sa Ginoo aron manubag sa tanan nga ilang gihimo niining kalibutana. Ug adunay duha lamang ka paghukom. Adunay duha lamang ka sentensya sa atong pag-atubang sa Ginoo. Human sa kamatayon, adunay kinabuhing dayon alang sa mga matarong, alang sa mga giluwas sa Ginoo pinaagi sa grasya. O kining kinabuhing dayon, sigurado gayod, walay mga pagduha-duha, walay mga kahadlok. Kini nga kinabuhing dayon adunay kalinaw, mga kaigsuonan, walay mga kontra, walay mga panagbangi. Mausahay nagkabangi ang mga family members gumikan lang sa mga katigayunan nga gipanunod sa mga ginikanan, pero didto sa langit, sa kinabuhing dayon, wala nay mga panagbangi. Mao kini ang unang sentensya, kinabuhi sa pagkabalaan, wala nay sala didto sa langit. Wala nay kahugaw, mga kaigsuonan, pulos na lamang kaputli. Mao kini usab ang kinabuhi nga hangtod sa kahangturan kitang nangalagad sa atong buhi nga Dios. Walay oras sa tinapulan didto sa langit, walay balatian, dili magluya ang lawas sa tanan nga mga giluwas sa Ginoo nga makauban kaniya hangtod sa kahangturan. Sa laktod nga pagkaistorya, usa kini ka kinabuhi nga puno gayod sa kalipay hangtod sa kahangturan. Walay katapusan nga kalipay. Apan, mga kahigalaan, mga kaigsuonan, adunay ikaduhang sentensya. Adunay ikaduhang paghukom nga posibleng mahitabo sa usa ka tawo inig-atubang niya sa Dios human sa iyang kamatayon. Mao kini ang ikaduhang kamatayon o walay katapusan nga kamatayon alang sa mga makasasala, alang sa mga dautan. O kini nga ikaduhang kamatayon or walay katapusan nga kamatayon didto sa impyerno, usa kini ka separation, panagbulag hangtod sa kahangturan. Unsa man kini nga panagbulag, separation? Mas separated kita, mabulag kita gikan sa tanan natong mga higala niining kalibutana, gikan sa tanang mga comfort, mga nindot kahamugaway nga atong gibati niining kalibutana. Mahamulag na kita gikan sa tanang paglaom ug tanang mga gilauman nato nga mahitabo positibo sa kaugmaon. Na balita pila ka tuig ang milabay nga adunay batan-on nga maupay pagkapasar sa licensure exam for teachers ug sa national highway nagdrive siya alas 4 sa kaadlawon, mao pagay pagpasar niya sa licensure exam for teachers. Naunsa man pong pagkaunsaa nga ang bato naaman sa tunga sa dalan, so naligsan sa bus. So automatic natumba ang bus kay dunay bato nga nabutang didto sa tunga sa dalan, ug katong batan-on nga mopay pagkapasar sa licensure exam for teachers, duna na tay to'y paglaom nga makasulod sa Department of Education ug manindot, dako-dako ang sweldo kada bulan, natumbahan sa bus ug diha-diha dayon namatay. Ug niadto usab nga aksidente, adunay 9 nga namatay. nga pasahero sa bus. Kung wala nila mailhi ang atong buhi nga Dios niadtong oras sa ilang kamatayon, aduna sila'y eternal separation from all enjoyment, either of body or mind. Adunay eternal separation gikan sa Dios nga mao ang tinubdan sa tanang kabaskog sa panglawas, pagkabalaan ug pagkamalipayon. Mao nga kung kita masipyat sa atong kinabuhi niining kalibutana, wala nato mailhi ang atong buhi nga Dios, inig atubang nato sa paghukom ug madawat na nato ang sentensya sa atong buhi nga Dios, dili na kini mabakwi hangtod sa kahangturan. Kung namatay kita sa atong kasalanan, magantos kita hangtod sa kahangturan. Kung namatay kita nga bulag kang Kristo, mga kaigsuonan, mahamulag kita gikan kang Kristo hangtod sa kahangturan. Mao kini ang seryoso kaayo nga panghunahuna nga kinahanglan nato nga mabatunan: unsa kahaydangatan kanato human sa atong kamatayon, inig atubang na nato sa Dios sa paghukom. Mao kadto ang unang punto. Ang kamatayon, sigurado gayod, dili nato kini malikayan. Daghang mga milyonaryo nga mugastos og dako kaayong kantidad, mapugngan lamang ang kamatayon, pero mamatay ra gayod gihapon. Duna kitay nailhan nga milyonaryo, siyempre migastos og milyon aron lamang mapulihan ang iyang atay, liver transplant didto sa Amerika. Successful ang operation, mga kaigsuonan, pero ang iyang lawas midumili sa pagdawat sa atay nga gibutang niini, namatay gihapon. Duna kitay kaila usab nga ang iyang anak gioperahan sa utok. Successful ang operation, pero nasudlan og bakterya, namatay gihapon. Sigurado gayod ang kamatayon, mga kaigsuonan. Mo kini ang ikaduhang punto, the nearness of death. Dili lang kay sigurado ang kamatayon, duol usab kaayo ang kamatayon gikan kanato. Matud pa sa atong teksto, there is but a step between us and death. Usa lamang katikang ang tali kanato gikan sa kamatayon. Nothing is more certain than life. Wala kita masayod kung unsang adlawa, unsang orasa, unsang minutuha kita mamatay. Kining hinanali nga kamatayon or kalit lang nga kamatayon, mga kaigsuonan. Kung dunay mga taong mikalit lang og kamatay, ikakurat ba nato kini? Kung nahitabo kini sa ubang tawo, posible usab nga mahitabo kini sa atong kinabuhi. Posibleng buhi pa kita karon, baskog ang atong lawas karon, pero ugma gihaya na kita, mga kaigsuonan, mga kahigalaan. Ang mga tawo, ilang gibutang ang kamatayon sa distansya nga layo kaayo, ga-imagine sila nga layo pa kaayo ang kamatayon, dili pa kini mahitabo kanila, pero hinanggaw kini nga paghuna-huna, mga kaigsuonan. Gumikan kay matud pa sa atong teksto, haduol kanato ang kamatayon. For example, kung ikaw nag-drive og motor, nag-drive og sakyanan, anytime pwedeng atubangon nimo ang pagkadisgrasya sa imong pag-drive ug basin nga mao na hinungdan sa imong hinanali nga kamatayon. Ang mga tawo naningkamot nga kalimtan nila ang kamatayon, dili nila hunahunaon. But this is equally folly. Hinanggaw, mga kaigsuonan, gumikan kay ang kamatayon mudangat kanato whether ato kining gihuna-huna or dili. Ug daghan sa mga tawo nga wa gyud nila pangandami ang kamatayon. And kining dili mangandam alang sa kamatayon, that is really an insanity according to one writer. Kay bisan pa og mobiyahe ka padulong sa Baguio, padulong sa Boracay, for instance, magbakasyon ka, pwede ba nga dili ka mangandam? Mangandam gayod ikaw. And yet, kasagara sa mga tao nasayod nga ilang latason ang dagat sa kamatayon, unya mudunggo sila sa baybayon sa pikas nga kinabuhi, pero wala sila nangandam. And sigurado gayod, sama sa giingon ni Haring Solomon sa Ecclesiastes chapter 9 verse 3, samtang buhi pa ang tawo, lunlon lamang dautan ug binuang ang iyang gihunahuna, ug unya mamatay siya. Kini ra bang dunay mamatay, makuratan gayod ang tanan. Pero dili na ni kinahanglang ikakurat pa. Gumikan kay miingon ang atong Ginoong Hesukristo, "Pangandam kamo kanunay." Now, dunay mga tawo nga dili nila buot huna-hunaon ang ilang eternidad. Pero whether they like it or not, whether they ignore it or not, it will happen anytime soon. Matud pa sa Psalm chapter 90, ang atong mga adlaw inihap niining kalibutana. Ang oras sa atong kamatayon, dili gayod nato masigurado. Pero bisan pa og ang kamatayon duol kaayo sa matag usa kanato, dunay mga tawo nga kontento na sila sa ilang kinabuhi inining kalibutan nga ang kahilayan lang ang ilang gihuna-huna. Wala sila'y concern sa ilang kaugmaon, sa ilang eternidad. Nakita nila nga ang uban nangamatay na, nadunggan nila nga daghan na kayong nangamatay, pero dili sila apektado, mga kaigsuonan. Tinuod gayod nga ang tawo, kung pasagdahan sa iyang kaugalingon og dili tandugon sa Balaang Espiritu, patay gayod siya diha sa kasalanan. Doon na po yung ubang mga tao, occasionally, mahuna-hunaan nila ang kamatayon. Unya, mangandam po sila, ilang asikasuhon ang ilang insurance, ang ilang last will and testament. Pero kasagara, mga kaigsuunan, ilang i-suspend, ilang i-suspender, or himuong unya-unya ra ang ilang pagpangandam alang sa kamatayon kung matigulang na kuno sila. Wa gani sila kahibalo kung ugma matapos na ang ilang kinabuhi. Pero kung ang usa ka tawo nasayod gayod nga ang kamatayon duol gayod kaayo ug posibleng mahitabo kanato anytime, makahuna-huna sila nga ang mga kahilaya niining kalibutana, ang mga sala niining kalibutana, ang ilang mga pangandoy niining kalibutana, gamay ra kaayo kana ikumparar sa eternidad. Ug masayran niining tawhana, ni anang tawhana nga labaw sa tanan ang iyang gikinahanglan mao ang kaluwasan sa iyang kasalanan, gumikan kay anytime from now moatubang siya sa Ginoo alang sa paghukom. So, magtinguha siya nga mapasiguli siya sa Dios. Mga kaigsuonan, mga kahigalaan, ang convenient season, ang oras nga haom aron sa pagpangandam sa kamatayon, karon na. Now is the accepted time. Now is the day of salvation. Gumikan kay ang pultahan sa kaluwasan bukas kaayo sa atong kapanahunan karon. Ang anak sa Dios, ang atong Ginoong Hesus Kristo, andam nga mudawat ug musapupo sa matag usa nga maghinulsol sa iyang sala ug mudangop kang Kristo ug musalig kaniya ingon nga Dios ug Manluluwas. Adunay usa lamang katikang ang taliwala kanato og sa kamatayon. Pero taliwala kanato og kang Kristo, walay bisag usa katikang, gumikan kay si Kristo haduol sa tanang mga katawhan nga mutawag kaniya, muduol kaniya, mudangup kaniya alang sa kaluwasan. Si Kristo lamang ang makapahiling kawas kanato gikan sa gahom sa kamatayon. Si Kristo lamang ang makaluwas kanato gikan sa pagkaulipon sa sala. Si Kristo lamang ang makadala kanato ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Matud pa sa Amos kapitulo 4 bersikulo 12, mga kaigsuonan, "Prepare to meet your God." Pangandami ang imong pag-atubang sa imong Dios. Daghan kayong deadline nga naga-confront kanato sa matag bulan. Due date sa pagbayad sa kuryente, due date sa pagbayad sa tubig, sa telepono, sa PLDT, due date nga mag-renew sa license or mag-renew sa passport or visa, and so on and so forth. Pero adunay deadline, mga kaigsuonan, nga pinakaimportante sa tanan. O kini nga deadline, kinahanglan nga atubangon nato whether andam ta or dili. Mao kini ang deadline sa atong kamatayon. Ug pagkahuman sa kamatayon, mao ang paghukom. Unsa ang atong pinakadako nga panginahanglanon? Ang atong pinakadako nga panginahanglanon, dili bugas, dili kwarta, dili sinina, dili bahandi, dili balay, dili kotse. Ang pinakadako nato nga panginahanglanon, nga masulbad ang duha ka problema sa atong kalag. Unsa kining duha ka problema? Sa korte sa langit, aduna kitay bad record. Hugaw nga record gumikan kay atong gi bali ug atong gisupak ang balaod sa Dios, ang Ten Commandments. Ug usa na niana ang ayaw pagpamakak. Dili maihap ang atong mga bakak. Sukad pa ni atong bata pa ta hangtod karon, naka-record kana sa libro sa atong kinabuhi. Ayaw pagpanapaw. Apan matod pa ni Kristo, kung mutan-aw kita sa babayi nga adunay kaulag sa atong kasing-kasing, nanapaw na kita. Busa ang kasalanan, ang sala dili lang sa binuhatan kundili sa kasing-kasing ug hunahuna. Dili na maihap ang mga bata, kusog kay mutibad ug mutubag-tubag sa mga ginikanan. Dili na maihap ang atong sala, mga kaigsunan. We have a bad record in the sight of God, in the court of heaven. Ug ang bugat kaayo niini, wala tay gahom aron papason ang atong dautan ug hugaw nga record. Mao kini una natong problema. Ikaduhang problema nato, ang atong kasing-kasing tig-a gadumili sa atong buhi nga Dios. Mata kaayo kung salida ang hisgutan or artista ang hisgutan, kung chismis ang hisgutan, mata kaayo kita. Apan kung dunay Bible study, kung hisgutan ang pulong sa Ginoo, mikalit lang og duka, mga kaigsuonan, katulgon na dayon. Walay gugma alang sa atong buhi nga Dios. Nasayod ang Ginoo niini. Ug aduna siya'y pronouncement sa 1 Corinthians 16:22, ang walay gugma sa Ginoo, tinunglo siya. So, mao kini ang duha nato ka problema: aduna kitay bad record, aduna kitay daotang kasing-kasing. Unsa may atong ikaatubang sa Dios? Muatubang ta sa Dios, buklaton ang libro sa atong kinabuhi, ang mata sa Ginoo, ang nawong sa Ginoo musilaob ang iyang kasuko by the time nga iyang abrihan ang libro sa atong kinabuhi. O ginigtan-aw sa Ginoo sa atong kasing-kasing nga wala gayoy pagpitik alang kaniya, mga kaigsuonan, adunay tunglo og kapungot ang atong buhi nga Dios. Unsa may atong paglaom? Wala kitay paglaom sa atong kaugalingon gumikan kay dili nato mapapas ang atong bad record. Wala kitay paglaom sa atong kaugalingon gumikan kay dili nato mabag-o ang atong kasing-kasing nga ulipon sa sala. Gumikan sa gugma ug kaluoy sa Dios, iyang gipadala ang iyang bugtong nga anak nga si Hesus Kristo aron musulbad sa problema nga dili nato kayang sulbaron. Ang bad record nato, aron mapapas kini, kinahanglang matabunan kini sa balaang dugo. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Mo kadto hinungdan nganong gipaagas ni Kristo ang iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo. Ang atong kasing-kasing nga tig-a kaayo kinahanglang langkaton ug pulihan og kasing-kasing nga unod. Ug ang kriminal nga gilansang kauban ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo niadtong buntagan pa, usa siya nga nagbugal-bugal, silang duha gabugal-bugal, pero pagkahapon nausab ang kasing-kasing sa usa ka kriminal. Ah, kapaspas ba? Gikab-ot ang iyang kasing-kasing ni Kristo. Gibag-o ang iyang kasing-kasing. Ug nakita niya ang iyang pagkadautan to the point nga iyang gibadlong ang iyang kauban didto sa cross. Wala ka pa ba mahadlok sa Ginoo? Subot pasabot ganinang buntag, wala siya kahadlok sa Dios, pero karon nakabato na siya kahadlok. Gilansang ta dinhi gumikan kay makasasala kita, pero kining tawhana walay sala. Unya mitawag siya kang Kristo, "Ginoo, hinumdumi ako kung atua na ikaw sa imong paraiso." Gikab-ot sa Ginoo ang iyang kasing-kasing at tig-a. Gibag-o sa Dios, mao nga nakita niya ang iyang pagkadautan, nakita niya ang iyang problema, ang iyang panginahanglanon. Mao diay kini mahitabo sa usa ka tawo nga kabuoton sa Ginoo ang iyang kasing-kasing. Langkaton ang bato nga kasing-kasing ug pulihan og kasing-kasing nga unod. Ang pinakauna nga clue, makita niya ang iyang pagkahugaw, maalarma siya, mabalaka siya ug mutawag siya kang Kristo alang sa kaluwasan, mga kaigsuonan. Bulahan ang nangamatay diha sa atong Ginoo. Kung atong tun-an ang death rate, adunay 163,898 people nga mamatay kada adlaw according to the data. Jutay lamang gayod ang bulahan, mga kaigsunan. Mao kini giingon ni Kristo sa Matthew chapter 7 verse 14, "For the gate is narrow and the way is hard that leads to life." Dili tanang nangamatay bulahan. Walay pagkabulahan sa usa ka tawo nga namatay nga bulag kang Kristo. Bisan pag nindot kaayo ang lungon, mga kaigsuonan. Bisan pag ang pangalan niya sa iyang lapida gipinturahan og silver and gold. Bisan pa og ang mga naglubong kaniya nagsuot og puti nga sinina. Bisan pa og ang iyang lubnganan gitamnan og bermuda nga sagbot o gibutangan og nindot kaayo nga mga bulak. Pero kung kanang tawhana wala makaila kang Kristo, namatay nga bulag kang Kristo, bisan pagnindot kay ang iyang lubnganan, namatay siya nga tinunglo ug dili nimo masulat sa iyang kalag ang pulong nga bulahan kung gitunglo siya sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Matod pa sa Matthew chapter 16 verse 16, "He that believes shall be saved, but he that believes not shall be damned." Mga kaigsuonan, ang bugtong paglaong lamang aron kita maluwas mao ang pagbalhin sa atong pagtuo, pagsalig gikan sa atong maayong binuhatan, gikan sa atong pagkabuutan sa pamati nato sa atong kaugalingon. Ibalhin nato kini kang Kristo. Gumikan kay si Kristo ang nagpaaga sa iyang dugo didto sa krus sa Kalbaryo. Namatay siya tungod og alang sa mga makasasala, nabuhi, nabanhaw siya pag-usab ug misaka siya sa tuong trono sa Dios ug nangaliya alang kanato. Ang pagkamatarong ni Kristo mo'y kinahanglang masulob kanato aron kita mahimong dawaton sa Dios sa adlaw sa paghukom. Higala, ang dugo lamang ni Kristo ang makapapas sa tanan nimong sala. The good news is, namatay si Kristo kas-ara sa tanang higayon. Busa saligi ang dugo ni Jesus. Saligi ang iyang pagkamatarong. Dangop kang Kristo ingon nga imong Dios ug manluluwas ug ikaw iyang pagaluwason, mga kahigalaan. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Karon ang takna nga musulod ikaw sa pultahan padulong sa kahimayaan. Dangop kang Kristo. Dawata siya sa imong kinabuhi ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Karon na, basin og ugma ulahi na ang tanan. Magampo ta. Salamat, O Dios, sa mensahe nimo niining taknaa. Among gipangayo ang bunga niini, hinaot nga imong gitandog ang tanang nakapamati niini. In Jesus' name we pray. Amen. In the bulb there is a flower, in the seed an apple tree, in cocoons a hidden promise, butterflies will soon be free. In the cold and snow of winter, there's a spring that waits to be unrevealed until its season, something God alone can see. There's a song in every silence, seeking word and melody. There's a dawn in every darkness, bringing hope to you and me. From the past will come the future, what it holds a mystery, unrevealed until its season, something God alone can see. In our end is our beginning, in our time, infinity. In our doubt, there is believing, in our life, eternity. In our death, our resurrection, at the last of victory, unrevealed until its season, something God alone can see. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744-3030.